Manang Biyana. Hello, naimbag manan nga oras yo. Daytoy manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Ti surat ngayon tayo drama kaniba sa itaket manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan na bunjeng. Ngamsakbay na hello pay kada fair dolo di Bulacan. Dari sa Rivera kan dagiti gagayam na ada Jacqueline Pachaw, Russell Catalino, Linda Anglib, kani Annabel Anayasan. Kani Ma'am Imelda Inero di Tasingan, Pangasinan. Kasliman ti surat ni pagayam bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng, adaan iti asawa kan talong anak. Kaya't kumatapay drama ti kapadasak. Sakbay ang nangasawa ak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may kaditoy. Sika at agilibre man yang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nakbangamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kidin. Sige. May sa labis kwit. Yan may sa adyos. Ti kabailak nga ilibre. Ay kat, respitar ka. Ano dahi ti kabailam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay kawan kaano aya? Siga kaano ti wayam? O sige, umayakin tun bigat, Bunjing. Nagapam. Hindi store ba kayo? Napanak yung matang idasin. Para asin lang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam igi-store. Dagijay manan chicks mo. Ulay lakit. Di na ito asawak ta. Agimon man Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di mangisukat king ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sikakit di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko dagi dayon. Ex. Nalpasin ti amin kada kami. Pas is pas. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang tilab ko na kamay. Promise. Saradangam tikas tangaramid mo bunjang. Di nakpagpungtutan. Tanga mga noan niya ti maaramid ko. Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Diyak amo di tang asawa. Simroman ti kinalaing na nga gimo. Apay, at the chicks mo aya. Awan may. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakais ni makisarita iti ex. Ay naanak ka, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor aramidin. Tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain, at akarbangan na agimon. Mawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, aping nga ni mayang dito'y balay. Tangdanak agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbagak aya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakay. Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabalnok ka. Anya. Kaasi ka nga main bakay. Kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y mayang nga ex mo. Ay na, mare. Di ka kadi agim imong. Tanabayagan nga awan kami.
Linipat menti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas ispas. Ha? Jakpat yan day ta. Pas ispas nga. Ipaspas kung to pa ito'y walis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyalaki. Papanawam day di babae. No di mo kayat nga agapat ha. Ay na, awan mo tilumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta at nakatulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadiagkaskas tawan. Nay, anyat sang itam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw nanang. Anyat si Daya oh. Dinengde nga nasagpawan iti natuno abangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang itam maya. Di manugang yo ha. Nanangdan iti agdalo si Jibalay. Adinem pakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ngam JX natin nayaban ng aglaba. Asino mat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailang aging gaita. Ay na, atap mula ang dayta. Awan pamanagnag mo, anak ko. Saan pailang nga umdas sa pamanak na kaya tararamidin ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. Saan ka unay amarigatan, anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay? Anyat masapul mo, Jonah? Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga? Agpa-body massage kano. Anya? Ay saan? Anya aga po ang masahim ti asawak? Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho ije salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapa ati dugak jay buok na. Ha? Kat jay kukunangay. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan ko na. Adda nail cutter mi dito'y balay. Pumulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidin ni Jonah king ka. Agpamasad ka, wano agpapuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ay, saan natin? Agbinulan ngami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kaya agpaspasugnog. Tawa mo madingar aramidak ka. Anya kamatan? Ang damot ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngam jay pa ex mo. Unay laki din aya. Patinto mo lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo ti kay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito'y puso. Si ka ti inkasar ko. Ti inasawa. Si ka ti reyna dito'y puso. Awanin ti sa balipay. Alan sangunak man. Dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kitin. Masurunakan ka Bunjing. Inayabam man kanugaya man da di adyo na di balay Bunjing. Pag sinsinublatom kanu idakin ni Mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw. Naapay nga umay da di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang.
ken beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang nga ruden apagimimunan ni Marida gijay a babae. Taeks mukat nga rud ida. Ay na, mamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga rudan, pagimunang pailaang. Saan mat nga rud nga agpada ti ugali yu iti asawam? Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ay-ayaban ijay balayo dagijay a babae. Ay na, kwartak di tangtangdan ko kadakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na dararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya tikas ta. Anya? Kan, ay, diyan ka man amo nanang. Yung kasla maragragsa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay nanang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjeng. Mismisuutan na man ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yun nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kaon. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti panaglablabadak kan panagdaldalos ko di balayaw. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pagimimunan na man. Ay baya mga gimon dita. Awan madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba Kumaw. Ay, basta umay ka aglaban no biga mayang. Sika lang, di magustok, di pa naglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't ki di ti papa nakita. Agyaman nak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni Mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mo nga da importante papanan na. Anya? Nanang, yaawid ko nga rudan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmang put ka idirabi ibakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Wen, tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At da parti nga inatindaram, ngam di ka pa'y nagpakada arimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagigay batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasendak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? adong kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Kat siyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa na igibalay da nanang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang mat. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelaksak man mat. Oray sagpaminsan laang. Nadadaal kat jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bamtuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakil ti discount ko no iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Hey, limbang nga oras yaw, bunjeng. Ha?
Maala, sumrakan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkas na. Nalaing nag-repair ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, pusto pa'y tayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, maan ano ko ma. Awan mo't dakas na. Awan mo't relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Naslawan delikadesa mitigas na aramido ma. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mo't relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsi na kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan mading aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinda! Ha? Sakti Roman, agbati ka dito balay. Ne, apa yan? Sa anak ka manhig, at darik na ka masakitan. Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana. Ha? Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha. Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan. Ang damot gayam riknam. Ngam apay hapas pasakitan na. Ha? Ang damot gayam riknam makasta. Ngam apay akanayon mo nga yapan nagitex mo dito'y balay. Apay Bunjeng. Ay, ala, Oslo, di ka nagsangit ba kayo? Surin, Wan, surin. Diakon ulitan dahi dyan minaramit ko. Diakon ayaban dagi dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala, din gusto na surin, Wan. Ay, ayatin ka ba kayo? Promise. Liklik ako nga aramidang iti saan mo akaya. Basta di ka ba doon makikuyog iti dahi dyan Loreto, Wan. Wan, sanan. Ingkagarak laang dayjay, tapno makarik na ka. Iso pasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you tulakay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Nawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Kat ita naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, Bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam Bunjeng. Noan niya timulam, isuntumot lang ti apitam. Isuan na saya ato na ita nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung tagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam Bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.